Gitudlo sa GMA Network Incorporated Executive Committee si Atty. Annette Gozon-Valdes, isip bagong Senior Vice President. Dumalaho ni Atty. Gozon-Valdes ang importanteng departamento sama sa Talent Management and Development, Program Management, Human Relations, Legal ug uban pang subsidiary sa Kapuso Network. Si Atty. Gozon-Valdes nahimo ng Director sa GMA sugod ni atong tuig 2000 ug nahimong kabahin sa team nga naghimugdalan paingon sa kalambuan ug pagsaka sa GMA Network. Si Atty. Gozon-Valdes valedictorian sa iyang elementary ug high school sa Kolehiyo de San Agustin sa Makati City. May graduar siya nga cum laude sa Bachelor of Science degree in Management Engineering sa Ateneo de Manila University. Naangko niya ang Bachelor of Laws degree sa University of the Philippines. Diin siya may graduar nga valedictorian ug cum laude. Nakuha usab niya ang Master of Laws sa Harvard Law School sa Cambridge, Massachusetts, USA.